Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero, sama nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong nawala, pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiob. Ako mismo mao'y magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Ako, ang Ginoong Dios, mao'y nagsulti niini. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, lig-unon ang maluyahon, ug laglagon ko ang tambok ug kusgan. Unya angayon ko sila sa pagpakaon. Mahitungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoong Dios, hukman ko ang matag usa ug lainon ko ang mga karnero gikan sa mga kanding. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsoon, gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang pagbanhaw sa matag usa himuon sa hustong anay. Si Kristo maoy una sa tanan, unya mosunod kadtong iya ni Kristo inig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntogon ni Kristo ang tanang pangulo, mga otoridad ug mga kagamhanan. Unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan. Ang katapusang kaaway nga buntogon mao ang kamatayon. Apan sa dihang ang tanang butang na ilalom na sa pagmando ni Kristo, siya mismo ang anak magpailalom sa paghari sa Dios. Ang Dios mao'y nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo nagpailalom sa pagmando sa Dios aron ang Dios mao'y maghari sa tanan sa hingpit gayud. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tawo ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila, uhubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo, o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos ni ining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios.
Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa Yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakan-a. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanus-aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dili kaila o hubo o nang masakiton o nabilanggo ug wala kami motabang kanimo. Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon.